Ma'am, nadi si Ma'am Rodeline Daray. Shopee ni. Maghatod mi atong i-order nga ano, katong chargeable gani nga tarak sa bata dulaan. Uy, nanay ko po. Chargeable ni siya, ma'am. Wala lang order ana. Hindi makatuig. Ay, mao ba? Awa lagi mo lagi na akong ginainita inyo lagi. Email kay ni ma'am. Imuha nga ano, ma'am, nga account sa Shopee ang nakapangalan. Tapos 15,000 cash on delivery. Opo. Kuan mo siya chargeable katong dako gani. Pwede sakyan sa bata. Ang to 12 years old pwede. Aso mo to portaan ni, wag mo gani mamatay mo luwas to kwan. Unsa naman ni? Tuwag si Ate Hindi. Ubidi naman gud ni mabalik, ma'am ba kay gikan pa ni sa ano, Manila. Ano ba mo siya? Buot, ma'am. Hala, Nakatulig. nagpindot-pindot siguro. Email. Kabalo na biya ang mga bata karon. Bayad ka na. Magano ko ba ito kung may injection sa ako ang kwan, sa ako ang sa kwan? Hala. 15,000 na siya? Opo. Pa-receive sa namo niya, saya na to niya. Pag mahuman kay balik man gud mi dayon. Unsa mga klase ng tarak-tarak na? At patanaw na mo sir, dali sir. Relax lang mama, relax lang. Kung ako magaling sagi na hilaw, siyang ginamos. Kung bayaron ko ng 15,000. Dira ma'am, ipataas na ma'am kay imong pangalan. Advance happy birthday. Advance. Unya anong nailad? Unya anong nailad? Sige mo nagtanaw. Gani. Ma'am. Ma'am, mulay bayro nun nga 15,000 ha. Ikaw pa na ay 15,000. Ay, dagagay kwarta. Oy. Facebook na ko magtanaw. Hala. O, naanay pambalo no sa Butuan. Wala ta ka surprise man. Ma'am, nakay idea ko kinsay nagpadala. Dito akong anak kagawa. Ay, mga anak. Sige. Naay mensahe para sa imuha. Basahon nako ha. Hello, mama. Advance happy birthday. Salamat sa tanan pagmahal o pagsuporta sa among duha nimo maldita og maldito nga mga anak. Medyo stable naman mi, unta at timanon ninyo ni Papa inyong lawas. Di kay pa-stress aron daghan pang birthday ang atong i-celebrate. Hinay-hinayon na balik ang imong mga tabang sa amo ama. Huwat-huwat sa gamay. Karon sa imong birthday, unta malipay ka sa among gamay nga surprise. We love you so much. Magtapok ra tapuhon. We miss you. Sa birthday pa unta ka i-surprise, pero mas na-surprise me kay moadto man daay kag Butuan. Wa damha ana sila. I love you so. We love you so much, mama. Surprise from son and daughter, April and Mark, all the way from Canada and Australia. Oh, advance happy birthday. Sana ma'am, dagko pagluha. Luha na sa kalipay, ma'am. Okay, sige, ma'am. Mga may mensahe nimo para sa imong duha ka mga anak. Sa akong duha ka mga anak, daghan kayong salamat sa inyo. Nag-effort mo para sa ako. Sabi mo na kung unsa. Sabi na kung mahilig kong tanaw ingani, mahilig lipay kaayo ko magtanaw ko ingani. Wala ko kabalo nga mahitabo na isang kinabuhi. Lahit bigay mong bation. Ala, oy. Kuan. Oo. Tapos salamat kayo sa inyo mga anak ko. Sabi na kung hindi din ako. Hindi na mo ma-experience ng ani. Hindi ko ma-experience akong kalipay karong adlaw. Di kami sa bukid. Nya. Salamat kaayo ninyong duha.
Okay, sige. Sir, ikaw sir, dire ka sir. Grabe, ingon pa jud ko nga, oy, naglugag lamig kamot saging nga hilaw niya, pabayrong ko 15,000. Boy. Sir, unsa imong wish kay ma'am sa iyang birthday o imong masulti sa imong mga anak? Advance happy birthday. Ya, akong utang ikuan nga minusan niya ang iyang baba. Ay, grabe ka, yaw-yawan kayo. Normal mo jud sir oy. Minusan lang. Ya, daghang salamat. Oh, kiss dayon. Okay. Ay, maningot umugnaw. Ang mga anak, daghang salamat sa ilang effort sa ilang mama. Huwag yun sila kalimot sa ilang sa adlaw na tawag sa ilang mama. Oo. Unta si Papa na pud sunod no. Dulay po. Oy. Oy, apit na, sunod na bulan. Sige. Mga anak ko. Sige, kantahan sa nato si Ma'am og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ma'am, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! Sa inyong maingon kay Ma'am Rodeline. Happy birthday! Wow! So ma'am, nalipay ta karon wala. Grabe, jud ang kalipay. Grabe ang kalipay. Ala oy. Kami ma'am ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga kami ang nakontak sa imong mga anak para maghatod og sorpresa diri karon sa imuha. Og happy mi nga nalipay pud ka pero nakulbaan no. Kulbaan sa 15,000. Pura pa mo to akong anak ni. Order, ang 15,000. Ang apo. Okay, sige. Ma'am, happy birthday kaayo advance. Salamat kayo lang. Nangurukod ko lang, order ni Ading. 15,000 nga dulaan. Ngayon ko, muna-muna pa na kung ihap nga, wala din pamatay pabutuan. Salamat lang. Abi mo na ako, makita na ako sa Facebook lang, kahilig kayo ko, ani. Pero wala din ko nag-down lang, kasi hindi ako dulaan. Nailad jud ba? Salamat anak ko. Baka nato si ma'am. Mayong panglawas perme.